Sulod na maayong gabi ini mo, Mr. De La Cruz. Pwede ba na ako may bawaan? Ay, sa Badista man na ka, Digo, no? Nakasunod naman ka one time din, di ba? Kasulod. Okay, good. Yang ato yung sigutan na kung kanabang imong pundok, sang kang Kristo ba na o dili? Kaya para mas maayon lang kuan, mas maayon lang tawagan mo na atong isgutan, di ba? Ako ay kasulti nimo, bro. Ako ay kasulti nimo, bro. Alala mo po kumingon nga akong podok yan ni Satanas. Kang Kristo. Ikaw, musugot kaya mong inon kay mong pondok. So, Naka ni Satanas sa pondok, siyempre, ara dyan ka Kristong pondok. So, mo na kay mao man pud mo nga moangkon mo no nga iya mong Satanas kay klaro magyug kaayo nga giangkon na gyud ninyo inyong kinaiya. Pero kinsa mo gyud nagtugod ng 70 Adventist? Migo. Kinsa mo gyud nagtugod ng 70 Adventist? Migo. Kinsa mo gyud nagtugod ng 70 Adventist? Si Kristo o si Ellen G. White? At itong tulo ka kano? Ako, moangkon ko nga kanang katugod anang SDA, sila si Ellen White. Ayun, dili si Kristo. Wala man na gingalan sa panahon ni Kristo nga buti pasabot SDA niya sa pundok ni Kristo, kaya wala ngalan ang pundok ni Kristo kaniadtong gibutang. Ang gibutang dito si Kristo nagtukod ng iglesia. So buti pasabot di, wala may katungod nga mag-angkon nga kamoy tinuod kay ni angkon ka naman nga si Ellen G. White inyong founder at piltong tulo ka kano. Ang i-prove na ko, bro, nga pwede ko moangkon nga mahimong tinuod pinaagis kinaiya dili sa ngalan kay pag-angkon nato nga tinuod ta nga sakop ta sa iglesia ni Kristo ato nang daogon sa kinaiya, sa mga batasan, sa mga sinultihan, sa mga kasubuan nga ginasunod. Migo. Kami gadaog, bro, dili sa ngalan SDA. Migo, dili jud ko mo oyon anak migo. Abi nimo nga no kay bisan gani ang yawa magpakaang nila sa kahayag. O di mo makita kay mo diya mo. Diba? Paminawas ako. Paminawas ako. Dili lagi tawag adang basis nga kung kay mo diyang kinaiya, nagtuman ko sa mauni, pero sa yawa gid hapon. Dili pa gid hapon. So kana pag-angkon nimo nga kanang imong pundok gitukod ni Ellen G. White, isa na kadakong tawag ining dakong pag-angkon, dakong paggawat nga kanang inyong pundok di gyud nagikan Kristo. Bro, wala kay balo, bro, o ngano nga gikan ko sa Katoliko ngano na SDA ko. Ay, normal man na siya migo nga tawag ini nahimo kang nihawa ka simbahang Katoliko kay ang tawag ana ni San Juan kanang mo mga tawahan nga nang hawa mga antikristo na. Unsa mai-prove nimo nga antikristo, bro? Kung ang tao mo biya sa usa ka pundok nya nahimong antikristo. Unsa may basehan nimo tungod ba kay wala magdala ngalan Roman Catholic Church mo ba? Nanghawa man mo ang kinaiya sa antikristo manghawa. Mo na kung imong basahan ang 1 John chapter 2 verse 18 to 19, ang kinaiya sa antikristo manghawa gikan sa pundok sa gitawag og kanang mga apostoles. Nya bantayan nimo, historically speaking, ang tawag ng simbahang Katolika gikan sa kang Kristo. Ug kang Kristo si Kristo mismo ang founder. Yan ay hawa ka. Di antikristo tawag sa imo. Okay. Yes, Sir John. Ako, bro, yes, ipapass na ko to Sir John. Si Kristo nagtukod og unsa ko no? Nya sulti. Yanti ka, bro, nganong mayong ka nga nahawa ko sa Roman Catholic Church. Adi, no need na. No need na kay no need na nimo nang isulti sa ko kay kasabot naman ko. Dili. Kasabot naman ko. Sa nako anong nahawa ko ng katarungan. Kasabot naman ko kay ang pinaka alagi nakasabot na ko ana nga nganong nihawa ka kay ingon pa ni San Juan kanang mao mga tawhan na mao nang mga antikristo. So nakasabot na ko. No need nimo nang i-explain. Kay biblical man ang gisulti. First John chapter 2 verse 18 to 19. Antikristo gani bro nagpasabot og nagdala og ngalang Kristo pro lahi sa kinaiya. Ano pasabot nimo? Na mao dili na mao ang mga antikristo supak
na sa doktrina ni Kristo. Antikristo gani dili sila so yun modawat na bro. ang Kristo. O karon ang Sige, Kristo sige, naa sige. may gitudlo ang mga apostoles kaniadto nga kini mao ni ang simbahan. Di gid mabungkag, di gid mawala ning maong simbahan. Namo na gitudlo Kristo. Even the gates of hell Sige. shall not prevail against it. Nya pagkahuman kamo mahimong tinuod na buto lang mo adtong 1863. Sige, sige, Dakong sige, bro. binuang na. So Kaya ang mo na kunin nga mo, bro, nga. bisan pag unsaon nimo, bisan pag unsaon nimo mingon ka nga na may kinaiya buutan mi. Ama ikaw mato 7:21 San Mateo 7:21-23. Nagwali, nagayog masakit to, nagpahawag mga yawa, pero ingon si Kristo pahawa mo mga daotan o kailan ninyo. Yun. Sige, bro, mangutana ko. Sige. Mangutana ko, Sige. Ingana man ka nga, ang Antikristo, wala gasunod na sa doktrina ni Kristo. Unsa may doktrina ni Kristo nga gitudlo, unsa may mga doktrina ni Kristo nga wala gisunod sa SDA. Okay, tubag. Ang doktrina ni Kristo nga wala gisunod sa SDA kanang pagtukod ni Ellen G. White og iyahang kaugalingong pundok nang kompetensya kan Kristo. Ingon gud si Kristo, I will build my church. Even the gates Unsa of may- hell shall not prevail. Tipa, tubagas ako. Shall not prevail against it. Ingon pa niya, bisan ang gangaan sa impyerno, dili gayud makabuntog niini. So buot ipasabot, pag naay magtukod og ilang kaugalingong pundok, dili gayud nagikan kan Kristo, supak na kan Kristo. Supak na. Sige. Unsa may gitudlo ni Ellen G. White nga doktrina nga wala gitudlo ni Kristo, bro? O kanang pagtukod ni Ellen G. White og iyahang kaugalingong pundok, mao nang wa gyud gitudlo ni Kristo kay dili gyud pwede nga magtukod pag imo kaugalingong pundok sa kuway sa gitukod ni Kristong iglesia. O, di ba? O kanya pagkauman si Kristo nagtukod og iyang iglesia, nya si Ellen G. White nagtukod po diya dito po kada pasakop. Di ada sigurado gyud ka nga. May impierno jud ka na. Magtukod kani kag iglesia, bro. Sa to pa, naagi na yung mga doktrina diha sa iglesia ang gitukod, di ba? Unya na ng doktrina diri sa ako sa origin sa simbahan. Kay diha man na to mahibaw-an na kanang doktrina nga imong gisunod. Tempa. Diha man nato na mahibaw-an na kanang doktrina nga imong gisunod iya na ni Kristo kung nakas tinuod nga pundok. O lagi. Ngutana ko. Unsa may mga doktrina ni Ellen G. White sa pagtukod niya sa SDA nga wala ni Kristo? Ito bag tagani ta ka, akong giingon pinakauna naging kompetensya sa kan Kristo. Instead of musunod siya sa gingharian or musulod siya sa tawag kining simbahan gitukod ni Kristo, nagtukod man sa iya o nagtukod man sa iya yung uban pa to iyang bana og katong duha ka kano ngayang barkada o unya tuman din na sa doktrina ng Kristo. O di na pwede. Sir Jun Blanco, di na ko mabasa imong tawag ano mga comments sir kanila ko atubang sir, pasensya po. So kana. Simple kayo na eh. Simple kayo ng argumento. Ang wala gito Dili. man ni Ellen G. White kanang mupasakop Ang sa ngalan iglesia is gitukod ni Kristo. Ang ngalang SDA, bro, tinuod na nga si Ellen G. White gatukod ana. Ayun. Pero ang kinayabas iglesia nga gitukod ni Kristo, unsa may kinay sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga wala nila gitulo ni Ellen G. White. Dili lagi na mo i-basis bisan pag gitudlo na yung tibuok pagtulon ang Kristo, the fact nga ang pundok imong gipasakupan gitukod nagkano, dili gyud nag ang Kristo. Bisan pag maingon mo iangko ninyo na tanan, nga maingon mo nga kini gitudlo ni Kristo ning among pagtuo, pero ang the fact nga inyong pundok gipasakupan gitukod og kano ay dili gyud na iyang Kristo bisan pagkapila mo angkon. Next question. Ang ngalang SDA, bro, sa imong nauna, bro, atos langit, pangutanon ba ka sa imong pondok gipasakupan? Okay. Wadto na ka sa langit. Tubag, kung naanak ka sa langit, kinahanglan naagid ka sa lawas ni Kristo dapat. Kay kung tawag ka nang wala ka sa lawas ni Kristo, di gyud kailas Kristo nimo. Ang ngalan ba sa iglesia ba? Pangutanon ba ka kung adto na kag langit? Unsa ang ngalan sa iglesia sa pondok ni Kristo? Kung moadto ka Di kay tawag ka ari ng man ni langit, ang ngalan sa kung moadto gani kag langit, amigo, pangutan-on ka kung iya ba kang Kristo o dili. So kung dili ka iya ni Kristo, dili ang ngalan sa pondok. Di lagi, kabalo naman si Kristo, Diba, no naman sa ngalan- pangutan-on kag galat mo sa imong pundok nimo. Kay kabalo naman si Kristo unsang tawag ka ng pundok ang iya.
Ngunit na lang, ayaw butangin nagka ng pulong ang Kristo nga, tawag anang, ikaw rin naglitok. Ang sa tuwa din na, mahibaw-an na to, sa di puno ba? ni Kristo kay. Mahibaw-an na to na, nga, tanawa tong giingon ni Kristo, nagwali, nagtudlo, nagpahawag mga yawa, ingon sa o kailan ninyo. Nga naman, kay dili man usa kang Kristo. Kung sa man di dapat ang usa kang Kristo. Efeso 5:23, kay si Kristo ang bana mo, ang ulo sing asawa, ingon nga si Kristo mo yung ulo sa iyang simbahan. Kung si Kristo mismo mo imanluluwa sa simbahan nga mo ang iyang lawa. So, dapat kung kung tinuod ka nga yan ni Kristo, dapat na kasi ang lawas. Yang pangutana, naman ka sa lawas ni Ellen G. White, naman ka sa lawas ni Kristo. Ako bro, tiyante ka bro. Magisgot ang toko do iglesia bro. Kaniadto ra na gitoko ni Kristo. Pero walay ngalan ang iglesia ni Kristo ang gitokod, walay ngalan nga Roman Catholic, ang iglesia ang gitoko ni Kristo. Walay ngalan. Mo na nang Kita lang god tungod sa atong pagpasakop, mao na nga biyon ka nga kini amo kay Roman Catholic mao ginigitoko ni Kristo, pero hinundumi nga ang iglesia ni Kristo kaniadtong gitukod walay ngalan. Butobag ko. Okay. Dili gid nila, dili Kung gid naay ngalan ni Roman Catholic Church, pabor ka gamay og naay ngalan. Pamanas ako. Normal gid na nga di gid ngalan ni Kristo. Pinakauna kay kabalo man sila nga manungha mo na magbitbit sa iyang ngalan. Kabalo magid siya San Mateo kapitulo 24 bersikulo 4, 5, 24. Kabalo magid siya nga naa mo. Magbitbit siya ngalan mo nang wa niya nganli. Ikaduha, useless pud nga ihapon tawag ang ngalan. Ngano man kay anang panahon na for the first 1,000 years, isa lang kabukay tag Kristiyano, Romano Katoliko ra na, walay lain. Diha ra man naging nganlan sa panahon kang gitagaan og opisyal nga ngalan kanang iglesia gitungkod ni Kristo. Sa panahon gadaghan ng mga squatter nga nanungha. Gikan kang Luther, hangtod ni abot kang Miller, hangtod ni abot kang Ellen G. White. So, mo na nimo simbang Katoliko, butangan tanan og opisyal nga ngalan kay para mailahan nato ang kining simbahan na mo nang simbahan nga gitungkod ni Kristo. Ngano man kay naaman mo nga mga squatter, so kada nga panahon wala niya nanganli, ngano man tungod kay isa ra man ka mo gipunting ng simbahan. Pag yung simbahan, refer simbahan Katolika. Pag yung Kristiyano simbahan, refer na sa simbahan Katolika. May lapot yung kang tawagan ng Ellen G. White. So bisag wa nganli ni Kristo ang iyang iglesia, ang kasaysayan mutugan. Ug unsa nang tawagan ng iglesia ha? Kana nag-exist from the first century AD hangtod karon. So dili gyud na kuan, dili gyud na tawag ining dili gyud na 70 Adventist kay ang 70 Adventist resulta na sa pagkapalpak ni William Miller. Nya sugot mo, napalpak na gina si William Miller pagkaman surya pa mo Ellen G. White nga resulta sa palpak. Then next question. Ako bro, nahimo jud ko imong nauna bro kay mamo gini ang pagtuo sa mismo ikaw kani angkon ka nga walay ngalan ang iglesia ni Kristo, gibutangan lag ngalan. Sa to pang ngalan ana dili si Kristo, kamo ra pod nga nagsunod sa mga gaangkon nga mo ni ngalan sa gitoko ni Kristo. Mo na sa uyon ko ana bro kay wala may ngalan ang iglesia ni Kristo ni gitokod. Walay ngalan. Ayon lagi. Ang gingon nimo nga ayon ko gadagan ng tuligan gibutangan na lang migo manungan. Ay lagi tawag anang ayaw kog tawag anang butangi og mga pulo nga wala na ko nagilitok nga igo lang mi nag-angkon. Nabi may ebidensya nasa mo ang titulo kung pagka wala si inyong titulo. Gitok ni Kristo nga ang gitok niya Roman Catholic. Di ba patubagas ako. Di ba? Ingon na gani ako ganina, di ba? Wa lagi niya nganli kinaa lagi mo. Karong gani katong bagay ni aging wa pa niya nganli daghan dagma na gani mo angkon. How much more og iyang nganlan na iangkonon gid na ninyo, di ba? Manang wa niya nganli kinaa man mo mga squat. So ginganlan lang na sa panahon nga after nga naa niya mga squatter nga nungha. So karon ingon siya nga Katoliko man day ang tawag ang nagngalan lang ana or inyuhan ang tawag ng pundok. Ang pangutana ang ngayan ba o dili? Ang ngayan ba ang simbang Katolika mo ngalan? Yes, kay siya may gitagaan ni Kristo sa iyang otoridad. Wala may laing iglesia gitagaan sa iyang otoridad kana ra mga iglesia Katolika. Kay wala laing iglesia nga nag-exist gikan sa first century until now nga matrace ang iyang kasaysayan sa panahon sa gitawag mga apostol. Ang iglesia Katolika Romana lang. Walay lain. Muna ka namingon mo nga, gi-claim na sa Katoliko, yes, nag-claim, pero na-ebidensya ka mo. Nag-claim mo nga iyang mga Kristo, na aba mo ebidensya sa kasaysayan? Wala, ikibuto lang mo atong 83. So, nagtukod og Iglesia Kristo dito sa Roma. Ay, wrong, mali. Iglesia Katolika Roma man ang gingalan sa Iglesia mali, ni Kristo.
mo ni resulta ka ng way basa-basa kasaysayan, di ba? Mo ni resulta nga way basa-basa sa kasaysayan. Okay. Mo na nga sunod, Ginala man migo, ko migo. Roman Catholic Church. Sabi pa, ang inyong pagtulunan gikan sa Roma kay Wrong. kanang gingala na mo anong gingala mo Roman Catholic. Wrong. Dapat Wrong nga yung panabot. Jerusalem ang iglesia ngala, Jerusalem Catholic kung ngalan ninyo. Okay. Niya akong tawag anang tubag nindot kay na imuhang tawag anang pangutana kay mailam gyud nako nga instead of mubasa ka or mituo ka sa kayasayan nga mga libro dito kay nituo sa mga pastoy. So di na pwede nga naman gingan lang nag Roman Catholic Church or nickname man niya gyud. Di pa tubagal lang ko. Okay. Nickname man gyud na niya nga Roman Catholic Church kay kanang simbahan na mao nang wa gidawat sa Jerusalem. Mismo gani ang founder gipatay sa mga Sabadista. Nya pagkahuman karon ang tawag anong nahitabo dito na hinuon niya ang sentro dili. So kay wa man dawata sa Jerusalem ang ulo katong makita nga ulo ni ining maong punduka nga mao sa San Pedro kung asa namatay ug asa ang last office niya dito himuon ang tawag anong opisina. So mo na nga from Jerusalem si San Pedro ni Antioquia pagkahuman sa Antioquia ni adtong Asia Minor pagkahuman sa Asia Minor ni adtong Roma ug dito gipatay. Mo na nga ang sentro na mo wala sa Jerusalem kay tipa di pa tubaga sa lagi ko. Mo na nga ang tawag kining mga kuan kining mga gitawag og kining mga giingon ninyo nga kay naagikan sa Roma di na maog dili na mo inabutang sa kasaysayan nganong gitawag ng Roman Catholic kay kana nagtimailhan na kanang maong simbahan na maunang gikan sa Jerusalem nga wa dawata. San Mateo kapitulo 21 bersikulo 43 nga ang gingharian sa Dios guhaon gikan kaninyo ihatag sa laing nasod nga makahatag og iyang bunga. Nya nakahatag ba og bunga ang Roma o nakahatag dili ang Amerika. Ang Roma may nakahatag Roma kapitulo 1:7-8 tungod sa pagtuos sa Roma ang pagtuong kang Kristo ni kailap sa tibuok kalibutan. So nakabunga gyud sa dili sa Amerika. So karon mo nang dito sa Roma ang tawag anang sentro, gawas nga dito namatay ang tawag anang makita nga pangulo sa simbahang Katolika. Mo nang gitawag big Romano Katoliko dili kay diha natukod sa Roma, mali na. Gitawag og kuan na siya amigo kanang suppressing the facts kung baga ba kung sa lohika pa na siya suppressing the facts. Buti pasabot na ebidensya di nimo tuuhan kay di ka mosugot ana ba ang ebidensya or facts mo sumutog sa dili mo ni tinuod. Okay. Next question. Nasakop man kayo ka sa nasakop man ka bro sa iglesia ni Cristo kay mamanggoy basyanan kay 100% maimpagtuo nga ang Roman Catholic Church mao ginanggito ko ni Cristo. Sa to pa ang tanang gisunod sa Katoliko ron tingo gina ni Cristo gikan. Nang utobag ko. Utobag ako. Okay, sige. Ang tanang gisunod sa gitawag og mga Katoliko, ilabi nag iyang mga dogma sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kay ang simbahang Katoliko man composed of people, composed of humans. So ang mga tao is masayop pag yun na sila. So pagbingon tag mosunod sa pulo ni Cristo so perfecto. So ang simbahang Katolika naa sa gitawag og doktrina nga kinan i-invoke ang authority ni Ginoong Jesucristo aron makatudlo sa insakto mo na naami mga konsilyo na ay mga naitawag na mag-declare ang Papag Katedra mo nang panahon na nga kung unsa isulti nila mo tuo me sunod me kay si Kristo ni namulong ana di lang kay simpleng papa kay gi-invoke nila ang authority ni Kristo mismo kay ingon pa ni Kristo whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven whatsoever you loose on earth will be loose in heaven og kana nga authority kinahanglan in line na always sa mandato ni Kristo so diyan nato makita na ang simbahan na iya gyud ni Ginoong Jesucristo kana kung LGBTQ dili gyud na kay gitukod na nagkano kano og kana nya pagka man diha pagka magdugay dili man si Ellen G. White imong manluluwas wala biyahe na pagka Sabadista nimo. Okay. Kanang Mateo 16:18 di ba si Pedro may giingnan sa imong itugot sa yuta itugot sa langit. Naghimo ba si Kristo pagtulunan o si Pedro mga pagtulunan nga kanang gisunod ron sa Katoliko? Gitudlo bala ni Pedro kay siya man ang giingnan ni Pedro kung sa inyo ang isulti si yuta mao na sa langit. Tubag ko. Kung sa inyo ang dili dito sa gitugot diri gitugot dito. Akong pangutana, nanudlo ba si Kristo mga doktrina nga gawas sa kang Kristong gipanulti na ba si pagtulunan? Hindi. Tubag ko. Kanang giingon i-correct lang ta ka amigo ha.
kanang giingon ni Kristo nga ihatag ko ang mga yawi naging harian sa langit. Di lang kasi Pedro by essence and by nature, di lang kasi Pedro ang gisultian ana. Tanang mubarog diya sa opisina na San Pedro. Ngano man kay ingon gud niya before ang 19, even the gates of hell shall not prevail against it. So buot ipasabot kining maong simbahan na mag-exist o kining maong simbahan na kinahanglan kanunay na ay Pedro. So buot ipasabot kanang authority di lang kasi Pedro ang naghupot ana, kundi kutob sa naghupot sa nagsunod kang San Pedro maghupot ni anang maong gitawag og otoridara. So karon ang pangutana na abay gitudlo ang tawag ini mga Santo Papa o kaning mga nasunod kang Pedro nga sukuhay kang Ginoong Kristo ay wala sila gitudlo nga sukuhay kang Kristo, pero ang ilang gibuhat is nihatag sa formula. So katong gitudlo ni Kristo gihatagan nila og formula. For example, kanang kasulatan. Di man ka makabasa sa Biblia nga Biblia, pero niingon ang simbahang Katoliko kanang kasulatan nga gisulti sa Biblia tawag mo tanang Biblia. So ang simbahang Katoliko siya ang nagngalan sa esensya sa gitudlo ni Kristo. So daghang mga tawag ka ng mga essential teachings sa gitudlo ni Kristo naghihinganlan sa simbahang Katoliko na kanang ginaingon niya wa panay mabasa sa Biblia di matuo ana. So ingon ana akong tubag. Tanan ba Santo Papa puro perfect og una-una kay ang tanan Santo Papa repair man na ni Pedro, di ba? Tubag ko ha. Ang Okay. tanan Santo Papa ang ilang gibuhat puro ba to perfect yod? Dili. Kay Bisan gani kung sa isulti ni Pedro, sa itulo ni Pedro, ang gitugutan man tanan, ang tanang giimo Santo Papa, gitugutan po to tanan. ni ay tawag adang ako ang tubag kanang giingon nimo tanan ba sa Papa perfect nagrefer ka sa ilang pagkapersona. Remember nga gisultian ni Kristo nga whatsoever shall bind on earth shall be bound in heaven. Pedro imperfect pod, hindi na maging as Kristo. Wa magi dawa iya maging gilimod si Kristo sa makatulo. Kanya pagkahuman daghan mga sipyat sa San Pedro. Si San Pedro mismo gitagaan ni Kristo Yahweh imperfecto. So ang mga Santo Papa pod in terms of sa ilang pagkayuman imperfect sila. Mahimo lang silang perfect kung mag-declare sila, magtudlo sila pagtulunan, supay gyud dito sa pagtulon ang Kristo. So ang ilang trabaho is to make formula. Buhatag lag formula, dili mag-imbento og doktrina. Sa to pa magtudlo kay sa magpagtulunan, sila gyud mag-unas pagtuman. Basta ka nang gitawag og pagtulunan na gideclare na subay sa doktrina or tawag ining otoridad, ikan kang Kristo ay sundon gyud na, manguna gyud na sila. Daghang mang Santo Papa bro nga grabe kabuluyagon sakto gyapon kay Santo Papa man siya. Ay personal man to niya, o man to niya gitudlo sa mga tao. Tama ko kang San Pedro, personal man to niya paglimod kang Kristo. O man to niya gitudlo sa tao. Mabuti kung giingon nimo kaganina, nga bisan gani sa San Pedro gitagag authority na magsipyat man gani. How much more kini mga papa nga nagsunod niya, di ba? In terms of personal nila, sipyat sila oy. Wala may papang perpekto. Masayo pa sa puno. Di lang sila masayo kung magtudlo sa doktrina. Ilabi kanang i-invoke nila ang pagtulon ang i-invoke lang authority ni Kristo katong giingon Saint Matthew chapter 16 verse 19. Kining Santo Papa ron nga si Pope Francis nagtudlo man siya bro nga ang babae tugutan ang isi ka lalaki, isi ka babae, pwede na minyoon, okay ra na. Ay sa dokumento kay mahimo ng chismis ba kay dokumento. Kay never ako I-search sa Google bro ang dili Pope Francis bro kay gibalita binas 24 oras nga kanang gitawag og same-sex marriage ba. Gibalita mas 24 oras. Dili ba doktrina sa Iglesia Katolika? Giuna ang ganin Duterte gani. Migo. Dili ra man sa kwan bro. Dili man doktrina sa Iglesia Katolika migo. Wala kong giingon nimo. Dili lagi. Kami wala lagi ingon doktrina pero papatubagas ako ba? Patubagas ako. Kami mga Katoliko kabuli mo distinguish kung kining papahaba ni sulti ginamit yung authority o disulti siya kagaling opinion. Man kabuli mo distinguish kana kung nisulti sa anang mabutang opinion na niya. Opinion na niya, dili na doktrina sa Iglesia Katolika. Og never ginahitabo. Okay, mo to kay dili lagi na okihan kay wala gito gi basa ni gamit og iyang otoridad. Opinion to niya. Ay nalang. Adi man kay di man sila masayop sumala sa doktrina, perfect mo na sila sa to, paantanan nilang unaw na. Kung unsa lang isulti, okay gina kay simpre papa na guna. Nya di masayo. Wadyo ka na minos kuha ba? Ganina na ko sige tawag ang tubag sa imo sa ilang pagka-personal, masayop na sila.
Ano man, Pedro gani, oh. Di ba? Pedro gani. Perfect beres Pedro. Gidinay pamanggan sa Kristo. Mas kuyaw to kay gidinay sa Kristo. Gilimod si Kristo makatulong. Mas kuyaw to. Giingnan pagasan Kristo nga pahawas tanas. Di ba? Oh. So, but pasabot ang mga Santo Papa, di na sila perfect. Naana sila opinion, mga butang nga itudlo sa ilahang kaugalingon na contrary sa pagturo ng Kristo. Pero pag i-invoke nila ang ilang authority nga gihatag ni Kristo, di Kristo na makatudlog sa iyo. So, kana ang giingon niya mga nasulti, granting without admitting ang nasulti, wala niya gi-invoke ang iyang authority bilang papa o bilang tawag ining ulo simbahang Katolika. Sige re, kay sabton ka bro, kay mamagin paglaban nimo. Aretas kuan bro, doktrina bro. Mo sabot. Sa Biblia bro. Sa Biblia bro. About aning may tawon ini Ten Commandments bro. Ayaw sa Katoliko bro. Ayaw sa kung tawag ang dadaan ng tawag ang Biblia kay mga sige tag-ergo ang opinion lang puros. Ano man kay tawag ano, okay lang kung tawag. Di ba batin pa? Okay lang kung tawag bro. Sige ba? Okay lang kung tag Bible scholars ka or ako. Kay pwede ta mag-utingkay ana. Unya pagka man puro lang punta opinion, wag yapoy pulos. Diri katong atong gisgutan kini na concerning sa foundation, di ba? Concerning sa foundation, enough na to nga ato makita na kanang interpretation nimo concerning Ten Commandments, dili na mo interpretation sa mga apostol kani adto ngano man kay wala man kasgawa sa iglesia gitungod ni Kristo. Katawa no? Sige na kay. Naguna-una manggug ka nga. Dili. Ninggawas ko sa iglesia. Ninggawas ba juga? Karoan nagpasako pang Ellen G. White. Sige. Sige. Nami yung kagdili, kag Ellen G. White man kasakop. Dili man kasakop ni Kristo. Sakop mga Ellen G. White. Pag ino ni Kristo ba nga sa ibabaw nining bato, tukuro na ko akong iglesia. Niadtong panahon na bro, kanang nagsunod pa to si Kristo pagtukod sa iglesia bro. Nagsunod pa to siya sa Ten Commandments sa atong panahon na o wala na? Moralo, gisunod niya. Ang Ten Commandments. Moralo, gisunod niya. Unsa man ang moralo? Ten Commandments na dili. Mo kanila apil ang Ten Commandments nila, moralo. Pero katong sabatik kalo wala. Nya. No na. Sa may sabat, di ba? Mo na kung tubag. Na sa moralo, ang sabat kung inomdom ka atong gingon ni sa Lucas, di ba? Di ba? Ang inomdom ka atong gingon ni Kristo nga tawag ining sugo niya, higugma ang Dios labaw tanas tibok mong kasing-kasing tibok mong kalag, higugma mong sikataw, tama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon ug kining maong duha ka sugo nalangkop ang tawag ka ng napulo ka sugo. So puti pasabot, puti sundon, never sa nagiskot adlog ipapahulay. Sato pa, ang napulo ka sugo na sulod sa duha ka dagkong sugo. Puti sundon. Puti sundon. Kung nasulod ang napulo ka sapa. Kung nasulod napulo ka sugo sa duha ka sugo, sato pa gituman ginmong napulo ka sugo kay nasulod man siya sa duha. Basta gihigugma na mo ang Ginoong Dios, labos tanas tibok namong kasingkak, tibok ka lang. Og higugma na mo misig ka tao sa mas paghigugma sa mga kagalingon, pasok kayo. Sulod yung napulo ka sugo ana. Moralo gani, moralo. Wala sa batikalo dito. Lagi. Ang napulo ka sugo. Sa napulo ka sugo bro kay gisunod man nimo na. Kanang ading pahulay mana sa napulo ka sugo, gituman ginimo na. Gituman ang among tawag ining pagsimba sa Dios. Mo pito nami pagsimba adlaw Domingo. Kano man kay ang mga Hudyo adlaw matong Sabado to ila. Ikapitong adlaw matong ila. Ang amo di ba? Kana mangungingon lang nga Shabbat manggod wala nag-refer sa pangalan sa adlaw. Sa pangalan na sa adlaw nga imong gigahin nga tawag ining gikan kasi imong pagtrabaho, gigahin nimo ng adlaw para simbaho nimo ang Dios. Mo nibot pasabot anang sa Exodo. Wala mag-refer sa adlaw gitumos kalendaryo. Man pag maingon kita tawag og Sabat, but pasabot ana kinsa nagpili anang adlaw mo tong giilan nilang balaan. So mo na ang Hudyo kaniadto kay kapito adlaw Sabado, kuno sa kalendaryo Sabado ila. Kaya ang samua kay tawag ini gipili man sa mga apostol kay mo pud ng adlaw nga gisimba pud na sa Kristo. Mo pud ng adlaw nga tawag ka nang amo ang adlaw gisimba.
Dili tawag ana ang adlaw Sabado kay sa mga Hudiyo man to nya. Di man pwede nga magpaka-Hudiyo mi kay mahimo man ming sinagugan ni Satanas. Sige, nakasabot ko nimo bro. Nakasabot ko nimo nga. Niuyon ka nga gituman nimo ang Ten Commandments. Ang problema ang kuan ra gyud kay nagdomingo ka nya ang Hudiyo nga imong giangko nimo nga gisulod nimo Ten Commandments Sabado. Dili maguda. Ang nakalahi nimo kay Digo, pag-abot mo sa Digo, mabatan na kung Oo. giingon siya mga kaganina, di ba? Enough na nga mahibaw-an nato kung kinsa nagtukod sa ato ang matag simbahan. Kay kung mailahan nato kinsa nagtukod sa imong simbahan, diyan nato makit-an na kanang imong interpretation sa nakasulat tama na. So karon dinagan kang tawag adlaw ipapahulay nag-interpret kag imong kaugalingon dili man na maumigo. Nano man ka nang giingon sa Exodo 1 na mag-refer sa tawag ining day nga naa sa kalendaryo dili na mauoy. Nag-refer na nga maghahintag adlaw nga ato ang simbahon ang Dios. So mabuto ang mga Hudyo ikapito ilaha kay mao man na ang ilang remembrance Deuteronomio kapitulo 5 remembrance man nila sa paggawas ng gikan sa Ehipto nya kami nga mga hintil wa man may gipagawas gikan sa Ehipto gipagawas pi sa sala. So unsa man ang adlaw nga tawag anang pagtimaan nga gipagawas pi sa sala sumala pa ni San Pablo gipagawas sala tungod sa pagkabanaw ni Kristo. Unsa ang adlaw na banhaw si Kristo? Domingo. Iyo. Sige, Sumo na nga mo. Oh. Ya kanang giingon ba nga sige. Ang imong gipasabot nako nga kanang Domingo imuha pero ang Sogo ang adlaw ipapawalay ikapito. Hindi man na. Kada Uyon ka ba nga ari ka kana di ba ang pulong adlaw ipapawalay ikapito? kana magong tawag Sumala kanang word si nga Kapag nga ikapito nilagi. Kana magong word nga ikapito sa Hebrew word gitawag na siya Shabbat. Yom Shabbat. Buti pasabot adlaw nga pahulay. Nagikan ka sa imong Lagi. pagtrabaho lagi ipasabot nako sa imo habak kay nag-interpret na ko imong kaugalingon nga layo mo tong yung gusto mo gaganina nga kung kana nga tong disisbutan puro opinion lang imong isulti. So karon kanang gingon ngayong Dili pa Shabbat man na sa di palagi man na sa ikaw pat nga sugot atong din magaling sabton mubasa gani ta sabton nato na ba kanang kingon din na ngayong Shabbat ang buot ipasabot ang basis ana is ang adlaw sa imong pagtrabaho ang ikapito ana kinahanglan kang mopahulay simbahon nimo ang Dios. So karon ang tawag kini pangutana para nato mga Kristiyanos karon unsa di adlaw ang adlaw tingbuhat kin trabaho nato Domingo dili oy ang adlaw tingbuhat nato is Lunes. So ikapitong adlaw para sa mga Kristiyano kay ang unang adlaw matingbuhat is Lunes man ang ikapitong adlaw Domingo. Nya ang sa tawag ana mga Hudiyo ang unang tingbuhat nila silang trabaho unang adlaw nila is Domingo man, so ang ikapitong adlaw nila is Sabado. So mo na ba? General term ang guna nga paggamit ka ng term nga Yom Shabbat. Wala na again ha. Wala na nag-refer paminaw sa wala na nag-refer dito sa adlaw sa kalendaryo. Wala mag-refer dito. Unsa mang adlaw si Kristo na banhaw? Ikapitong adlaw o unang adlaw? Unang adlaw kay mao man na ang unang adlaw pod sa ilang trabaho kay ang ilang adlaw ipapahulay kay tawag ana ikapito is Sabado man kay trabaho man nilang adlaw Domingo ang sa tuwa dili ang adlaw trabaho na to Lunes man dili man Domingo. So sa adlaw ikapito sa Biblia si Kristo na banhaw Domingo lagi unang adlaw sa lagi Biblia. balik Domingo lagi unang adlaw Adi sa kanang banhaw. Dili ikapitong adlaw ang Diba? Domingo pero sa karon Dili ang Domingo ikapitong adlaw. Wadyo ka kasabot ba? Ang basis lagi sa counting ana ikapitong adlaw migo, ang basis ana is ang adlaw sa pagtrabaho. Dili ng adlaw ang counting sa kalendaryo, dili. Ha, usa ding adlaw ang mga Hudyo mag-usugod silang trabaho. Ang unang adlaw ng trabaho is Domingo. Mo nang unang adlaw sa pagtrabaho nila Domingo. Mo na ang ika-7th day nila is natulong sa kalendaryo is 7th day Sabado. Mo nang Sabado sila. Kaya ang unang adlaw sa pagtrabaho is Domingo man, asa tuwa dili man, ang unang adlaw sa trabaho is kanamang Lunes dili man Domingo. So ang ikapitong adlaw mao nang Domingo para sa Kristiyanong tawag ng pagtuo. Sige, mo na sabti ba? Okay. Sige, bigo.
Tagaan Karon na lang kag iangkon tipa. Tagaan na lang kag duha ka question kay 11:30 na eh. Sige. Go ahead. Duha ka question na lang ha. Kanang giingon nimo nga Domingo, sa pagkaro mo na ikapitong adlaw ron sa Katoliko, di ba? Kay ang unang adlaw sa pagtrabaho is Lunes man. Kay ang basis sa counting anang rest day or Sabbath day, tipa. Kay ang basis anang rest day or Sabbath day kanang giingon sa Exodo makabuhat ka sa unom ka adlaw ha, makatrabaho ka sa unom ka adlaw o ang ikapitong adlaw mo pahuway ka. O mo nang Yom Shabbat. So ang basis anang pag-ihap anang 7th day is kanang unang adlaw sa pagtrabaho. So kita kami mga Kristiyano mag-unang adlaw trabaho mi Lunes man dili man Domingo man na ikapitong adlaw Domingo. Sabado. Nya kana imong gisulti bro, nauyon gina sa Biblia. Ay, nagbase na gani ko sa Biblia. Nagbase na gani ko sa Biblia, nga naman kay ang counting lagi anang 7th day, ang first day ana nga ilang counting sa ilang trabaho is Sunday. Mo na nga musunod ang ilang ka 7th day nga tawag anang pahulay Saturday sa ato ang kalendaryo. Kay ang mga Hudyo magtrabaho sila tugo Domingo man, dili man Lunes. No, sa tawag ini mga Katoliko magsugod og trabaho kay mo man gisugo sa Exodo, di ba? Sa unom ka adlaw makatrabaho ka apan sa ikapitong adlaw mo pahuway ka. So ang buti pasabot ang basis sa counting nga aron makaabot ka ng kapito aron mataman ang kapito nagbase na sa imong trabaho unsang adlaw ka magsugod sa imong trabaho. So karon ang mga Kristiyano kay magsugod sa ilang trabaho dili man Domingo, Lunes man. So ang adlaw nga tawag ang ipapahulay namo ikapitong adlaw namo mutunong yun nagdomingo. Ngano man kay ang unang adlaw sa pagtrabaho Lunes man dili man Domingo. Pero way bersikulo. Gibasihan na gayud ako Exodo. Gibasihan na gayud ako Exodo nga ang basis sa counting sa tawag kaning adlaw ipapahulay nagbasis na dito sa trabaho. Ano sa ka magsugod og trabaho? Oh, ang mga Hudyo magsugod sa trabaho kay sabado na. Dili taka magsubado oy. Di ba kay sa mga Hudyo Yung Sabat yang ko mo nga Sabado na sila. Dili ba? Yung Sabat ayo gamit na Exodo. Dili ba yung Sabat man na? Dili ba gisabot gani nato na nigamit gani kog cultural and historical interpretation dili nang ato ang interpretation karon kay mamali ta. So kanang giingon din na sa Exodo nga ang basis ana sa counting sa kapitong adlaw nga maabot ka sa kapitong adlaw kanang unang adlaw sa imong pagtrabaho. So karon ang mga Hudyo kani adto ang unang adlaw silang trabaho Domingo man. So mo na ang ikapitong adlaw nga gipili nila magpahuway sila mo nang mutunong sa tong kalendaryo nga gitawag og Sabado or Saturn's Day. Dili Yom Shabbat. So ang Saturn's Day karon sa mga Hudyo Yom Shabbat na ngano man tungod sa hinungdan mo man ang tunong sa adlaw nga diin ikapito gikan sa ilang unang adlaw sa pagtrabaho Lunes Domingo. Sa Katoliko unsa man diming adlaw mo trabaho Domingo ba dili man ang among trabaho magsugod pag Lunes. So unsang adlaw ikapito kung magsugod ka sa Lunes sa pag-ihap. Unsang adlaw ikapito? Isa de la Cruz unsang adlaw ikapito? Kung magsugod Lunes trabaho. Kung ikaw magbuo. Dili magbuo. Trabaho. Dili ba trabaho? Di mo pwede man ka magbuo bro. Amo lagi ang imong gihuna-huna nga sa Katoliko Lunes mo na unang adlaw pero dili mabasa sa Biblia. Wala juga kasabot ba? Wa pa mabasa nga Domingo sa Kristiyano ikapito kay kanang giingon nimo nga pa. Ayo ba dili na ko natawag ang ipadayon imo ang konti mura magtawag ang nag-interpret kag butang ba mura imong gitinamban. Dili gipasabot ka ganit ka. Ang ako ikasulti na bersikulo ang imo wala manggod. Kasi wala bersikulo gibase na ganit ko Exodo. At kay ko bersikulo ni unang adlaw. Base na ganit gibasihan na ganit nako ang Exoduha nga ang counting para maabot ka sa ikapitong adlaw magsubay na sa unang adlaw sa imong trabaho. Di ba? O di ba mo nagasugo sa Dios makatrabaho ka sa unom ka adlaw o sa ikapito nga adlaw mo pahulay ka. Di ba mo nagasugo? So ano sa man sila magsugod og trabaho aron makaabot sa ikapitong adlaw? Magsugod ang mga Hudyo yung trabaho Domingo, dili Lunes. Kaya nga naman ang rest day nila, ang Sabbath day nila is ikapito tunong sa kalendaryo Sabado man or Saturn's Day. Pero sa Hudyo wa may term Sabado sa ilaha didto. Yung Sabbath man na sa ilaha. Atong aram ang kalendaryo ron ang naay gitawag og Sabado, ngamin nga Saturn's Day. So man akong gingon ang basis nga makatadlak di ba? Ang basis nga makakuha
wa ka anang tawag ang kapitong adlaw nagsugod na sa counting sa unang adlaw sa imong pagtrabaho. Mga pangutana, unsa ditang adlaw ron magtrabaho ta? Lunes, Domingo. O kami Ay, kami di ba? pabuton. Dili ba trabaho ba? Domingo. Dili kami. Unsa ditang adlaw ta magtrabaho? Dili Domingo, Lunes. Di kaya ang sugod unsay unang adlaw ikapito mo na ipahawayan. Dili lagi makaingon magugka. Siyempre, masugod ang Unang Domingo. adlaw lagi lang ano, counting lagi na sa mga Hudyo. Ayaw pagpaka-Hudyo kindi man ka-Hudyo. Sa mga Hudyo man ang counting, dili man atua. Sige. Ayaw ba ang Sa counting is ang imong gihimo karon, imong counting gibutang nimo. imong unahuna, Okay. imong gibutang unahuna gisulod nimo sa Biblia, dili man amo ang interpretation. Sayop na yung Biblia di ay. Ikaw may sayop, dili ang Biblia. Nga naman kaya Bili. imong unahuna, Ang Biblia ang imong unahuna gisulod man nimo sa Biblia. Oh, sakto kay Biblia may basihan. Oh, Gasulti. di ba ang imong unahuna ba gisulod nimo sa Biblia? Oh, O sakto. Mali. Alam mo sa ka Biblia. mali. Ay si Jesus man na mali. Nga naman kay ang imong interpretation mo ay Ikaw, natuman naman. mabili kaya wala ka Ang magsunod imong sa Biblia. interpretation naman mo ay natuman, dili naman mo ay katong tawag ana sa mga writer. Mali ka. Biblia may basihan nga right anang Biblia. Samang kay. Ikaw mo namali kay niyon ka nga ang imuna-una gasunod sa Biblia. Nagpasabot Sige. Biblia gasunod. Granting without admitting be. Sige, granting without admitting. Kanang counting sa mga Hudyo. Kanang na sa Biblia, kinsa man ang counting, Hudyo o kanang imong counting? Kanang counting giingon nimo nga sa Hudyo Sabado. Sa Hudyo. Hudyo ka o dili? Di ba? Ikaw, Hudyo ka o dili? Bisag dili. Dili ko Hudyo, pero ako magpaka-Hudyo. Pero imong giiyonan Hudyo nga ka. pumanon ang Ten Commandments. Hudyo man ka, nagpaka-Hudyo ka, abinin mo nga no, tungod kay ang counting sa mga Hudyo, sa unang adlaw sa ilang trabaho, mo na imong gituman. Mo na imong gituman. Amo adili man, dili man na mo imong gituman kay ang unang adlaw sa imong trabaho kay Lunes man, dili man sa Hudyo, kay pa ni Hudyo. Okay. Ay na lang. Kanang Biblia nga imong Last question gikoptan. na lang. Sige, Sa mga Hudyo na dili. Okay. Kanang Biblia nga gikoptan sa Hudyo na dili. Kanang Biblia nga ako ang tawag amo ang gitawag og gihuptan, Judeo-Christian book na. Sa to pa kay ang Hudyo sa una. Sa may ilang kinaya, Domingo ilang igwapahulay o Sabado. Kay Hudyo man ka. Kay ang counting nila Domingo man, di ba? Kay ang counting nila Domingo man ang ilang unang adlaw sa trabaho, di sa kay patong adlaw na tulong sa tong kalendaryo nga Sabado. Sa uyon ka sa ilang gisunod. Hudyo. Nga ang Hudyong Christian sa Hudyo Sabado gani ilang sila. igwapahulay. Hudyo gani sila. Pag abot sa mga Kristiyano ang unang adlaw sa trabaho kay Lunes man, so tulong gyud na nga Domingo ang adlaw ikapito. Manang giingon ni San Pablo kining mga butanga landong lamang sa ubutang umaabot apan ang katumanan si Ginoong Jesucristo. So kanang imong Sabado nimo, sige ta ubang Hudyo wala palso na. Paso na siya. Sige na kay Sige tagay lang ko atit na lang 12. nang adlaw Lunes ya kay sunod na ko nimo bro. Pagtrabaho. Wala kay bersikulo sa Biblia bro nga. Lunes nang adlaw di ko kabalik sa Katoliko. Abot ato bisa pag ka mo balik. Ayaw nagbalik. Di awhagon ta ka nga ayaw balik. Ayaw balik kay di may mamugos. Basta at least kitugan na mo si muhaon si tinuod, di ba? Kay ang base sa counting sa adlaw, di ba? Ang base sa counting sa adlaw nagsugo na kung unsang adlaw sila mo trabaho. So mo na ang mga Hudyo atos tong kalendaryo sa Sabado kay ang unang adlaw sa trabaho Domingo man dili man Lunes. Ang sa tuwa kay Lunes man. Dili ko mahitabo bro mga makabalik ko sa ayaw lagi. Roman Catholic Church bro kay. Ikaw man nag-ingon nga nagsunod man ka Biblia. Dili ka. Pugnan kita ka ayaw balik. Imong gisunod dili Biblia. Ayaw balik padayon din lang ka Ellen G. White. Kay si Ellen G. White may inyong manluluwas. Ayaw balik sa Katoliko. Sa kabalo nga sa kabasa. Sige na migo. Sige na migo kay nagtudlo kay mi si Joas mo bro. Pero man diha man pasako be. Anong diha man pasako be kung tawag anang dili manluluwas si Ellen G. White sa inyo. Dili si Ellen White ako pasakupan bro. Dili si Ellen G. White kasi Ellen G. White founder ana. Dili mga punggisunod. Dili si Ellen G. White. Palusot ra lang Ellen G. White. Nga kinahanglan mo to kada pulo ka sugot pero ang tinuod nagpasakop ka sa lawas ni Ellen G. White. Nang adlaw. Paminaw sa palusot din na nga ang Biblia nagtudlo nga Domingo o ng adlaw. Palusot na din nimo. Palusot na din nimo. Palusot na ba? Ang sakua ang basis is Exodo. Ang
unang counting sa adlaw katong unang adlaw sa pagtrabaho. Mao man na, nag-ingos Biblia, di ba?